Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Magunsa man ta dinhi. Naintriga ko kung yan wa na magtingog ang laki din he. Dinining, mong silingan tang kwarto. Basin ugwa man ni Raba. Liun na nato og launsan. Ay! Usa yung gibuhat niya sa room sa ko. Oh. Kamu! Gwapo! Tutok mo gugagmayo na mo. Nagkaila ka na mo? Oh, kun. Wa. Kanang natingal ko. Kung ganong nagsige mo lili ning maong kwarto. Kuan kanang nalimot mig asa tong kwarto nga among giukuparan diri sa hotel good. May check-in sa mo din eh. Og nalimot mi og asa to. Maong among gisuwayan og lili ning kwarto ha. Og mao ba ni? Inabitatikan din ni Maoday. Tara, Rom 043. Ala no. 044 man ni. Mao ba da ito ang hila? Dali na. Sorry. Saro. Sige na, dali na. Sunod ba? Ay, limot-limot. Oy. Tigil ko may mong masayo pa. Sila gito. Una sa okupar ng kwarto nga tupad sa gihatag ni Heart na ko. Nga mo'y room number ni Bro Derek. Ay, gilainom ko din isuot sa kwarto ni hotel. Makapila na ko siya balik-balik sa pagpaminaw ng naka-store ng mga kanta sa akong phone. Uy, may nanuktok man. Kinsa magkaani eh. Nga may laing naibaw ning akong nahimutang gawas ni Heart na ako. Kinsa magkaana? Tingali grumboy tingali. Tuon ko eh. Kinsa ba? Bro Aldin? Pasod na sa ko, bro. Pasod na ko. Istira na yung putahan. Istira na yung putahan. Ha? Iyan na. Nga naman ka. Nagsige magkapanglingi. May nagsunod di mo? Taypa ha? Taypa. Nga nung nakatultol ka man to, din sa akong nahimutangan. May lang may baw ning akong nahimutangan, bro. Gawas ni Heart. Hinay lang. Tagsaon ako tubag ng pangutanan mo. Pero sa dili pa. Yun usa, di ko magkatos ko nakita sa gawas ng imong kwarto, bro. Ha? Kaya nga naman. Ang katoy mong stalker ug ang kauban niyang payot pa. Bisway ug lili ni imong kwarto. Usa? Bro, kinsa may buot ni mong ipasabot ba? Katugong gikabugno ni Heart. Nga, dali kong mipalayo ninyo. Nga, ato sa itong gisuwayan og pangita sa karbon. Unsa? Kadtong mubo nga babae ug bayot? Uy, unsa may lagi buhat din eh? Ni asap sila check-in din eh. Tapat ini mong kwarto. Usa? Ignabitat yung stalker na nimo. Nasuntan ting likaan nila din eh. Mong, bi-check-in sab sila. Tupad sa mong kwarto. Kiring, imong kikupahan na sa skilid. Kay posible sa dana bro eh. Uy, bisan usang naibaw ning akong himutangan gawas ng kang Heart. Bitaw. Si Heart pita nagsulti na ko, bro. Ha? Nagkasulti mo si Heart, bro? Unsa pa may imong gawason? Ay, ang ikal nga gwapo. Tanaw ko kasa siya nga room kay kadto ni ako lilion. Pagpuyo ang hila ha? Ay cute pa buong diri sa hotel. Ipadako pa ganit tungod anay mong pagkabayot. Mangambot yung kong kaila ba ta? Lain na biya ni mo day. Partner in crime ba ta? I'm sure di ka mabuhi kun wa ko de Carla. Oy, excuse me Angela. Mas di ko mabuhi kung sa kaadlaw nga di ko makita ang akong Lloydie. Unsa? San Pedro po nga si. Kay kada adlaw di mo magkita si mong lady. In my dreams and in my thoughts lang gihapon. Bangas ka. Kuha nga akong adlaw nga di ko siya magakos ang hila. Kaya nagkagako sa dali niya. Nagkagako sa dali kanya kada adlaw.
Wa man gani mo magkita. In my dreams and in my thoughts lang gihapon ang hila. Mabuang ko. Mabuang yung kunin mo de Carla. Pasig gutom na ka, oy. Tingari, gutom lang yan. Mga unsa ta. Kay, naningil sa mga binuhin ako sa kuntiyan, oy. O sa may mo gusto, mag-order lang tayo sa hotel. O, kuan, anil ta mga unsa sa imong kwarto, manggawas pa ta. Manggawas na lang ta, Yads. Awa ka ra? Gipapili ko nimo asa ta mangaon. Pero ikaw lang di gihapon na may desisyon nga sa gawas ta mangaon. Pero ang hila, di ba delikado nga mo gawas ko? May makailaw niya nako. Aw, isulod ng dako ni mong kao, nga itom, aron matabunan ng imong naong. Oh, dinhi ka di mo mulahos si Hart kikan sa simbahan? Kaya niya pa man yung Buddha sa kasal. Iyan ang gibilin, bro. Iya ko nung iuli na ako kay wa na'y kasal nga mahitabo tali na mong duha. Ug sa diyang digawas ko aron sa pagpablatter, nagpapalit siya na ako og laing sinina nga iyang isulob. Ug napalit na sa kog ako. Kay niabot man mi dinhi sa hotel nga nagsinina pa sa among sinina sa kasal. Matay bro. Nagtuo sa gitingali ang taga-hotel dinhi nga bag-o giming kasal. Abi mo, bisag sa una-una lang. Wa ko mag-expect nga mautoy mahitabo sa inyong kasal. Kasi pa magtuo nga sa wedding vows ang kutong may kalitang gipahunong sa inyong kasal. Magbayad yun siya ng iyang gibuhat na mo, bro. Mao na, bro. Magbayad yun siya. Di ko mohonong hangtod, di ko sa mailan. Bro, Wa na ba sodang ilang ref din, bro, da. Wala yung stocks. Kaya nahurot naman ako kuot. Mag-order na lang ta pagkaon, bro. Kadiyot ha? Magtawag oh, ayun lang. Ha? Gikan ka magkahan nag-shooting. I'm sure nga, wak pa kay kaon diha. Di lang ta mag-order pagkaon. Manggawas na. Ha? Manggawas na? Ayaw pa si mukmuk din sa mong kwarto, bro. Basig, magpamembro ka sa mga nabuang sa gugma na. Hanggaw niyo, bro. Ito, manggawas na. Tuduan ti ka og asa ang kwarto nga gikopahan sa stalker nimo. Okay, sige. Kadiyot, bro. Sa pawan ko na niya akong boxer shorts o karsonis. Ala, oy. Nagdukan ko pinabot nimo oy kanu sa kamahaman diha sa pangupyor nimo diha oy. Gutom na kay ko oy. Kanu sa pa patay kakaon initan? Da. Manggawas magkahata, nga maninghag ba ka oy. Why? Kinahanglan ayuhon kong pahimutan yung dakong kao sa kong ulo bayot. Ikaw ba yung nagsuggest ani ha? Sa pagmihutan ka na dako pa man imong uos imong kaho. Lagi pero labihan kadugay na Kapila mo pagbuta ka na si mong uoy. Dali ataw na Mamatay naman tayo pinaabot ni mo Moni bro. Kining kwarto ha? Mo ba? Kining kwarto ha? Yun na pa ha? Kadiyot ha? Time po, bro. Di ko mahimo masayop. Ang kwarto maning may babae nga naghilak ug nagsigig-singgit sa pangan nga anghelo. Ha? Oh, mo bro. Nagtuo kong sama siya nako. Biktima sa siya sa gugma. Gibiyaan siya sa iyang uyab nga si Anghelo. Pero bro, imposible sa darbo nga sila ang nag-okupar ini. Ka-afford ka itong mga naw nga aning hotela, bro. Na, hindi na pa siya mutuon ako. Ay, imposible kayo na Tana. Di sila ang priority ko ning higayon na, bro. Kung sila magani ang nag-okupar ining kwarto ha. Mutag, nakauyo naman ang bayot nga si Anghela uban ni Day Carla sa hotel nga itong gihatdan nila, madam, no? Kay, wala naman gud na mo ani si Anghela. Mahayo na lang sab nga may kauban si Carla sa hotel istoy. Nya, ang pagkaon nila dito, madam. Dibinlan to nako sila og kwarta og nagdeposit na sab ko kwarta sa hotel. Alang sa room nga ilang giokuparan. Unya, kano sa man to sila mag-check out dito, madam, ha? Kung maka-decide na si Carla nga mag-public apology, Uy, baya, kadugay sa kadesisyon ni Carla, Magdugay, pati to sila dito. kinahanglan na gyud nga mo desisyon si Carla istoy. Aron mahuman na kining kasuha. Kinahanglang ato bangon gyud ni ang kamatuoran. Kay maora kini ang maghatag niyag malinawong kagawasan. Hello, Baistoy. Uy, abdi ka nakatubag, Unsay po ni Ma'am LV, Baistoy. Mutag, dili pag ko nung mag-check out sila Day Carla ni mo. Anghela sa hotel nga ilang i-check in sa pagkakaroon, bay?
magdepende man dahil sa desisyon ni Day Carla nimo. Kung mauna, Bestoy, doon na ako si Day Carla sa hotel, inig-off na ko sa trabaho. Unya, unsa man? Pakuyo ka nako? Pasinig kinahanglan ka pang Ma'am LV diha, maikog ta. Magagid bay. Kay lisod diri sa tindahan ug may kaabag oy. Ug hanuokay mi sa mga tao nga mamili og kay-ukay, akapulike mi oy. Unya, ang master day ini, sila day si Carla ug ang bayot nga si Angela. Oh, sige lang, bay. Ako na lang. O, salamat sa pagpahibaw ni muna ako bayan sa kisulti ni Ma'am Elvira ni mo. Ay, gisugo man ko nimo bay. Magbinutan na gyud ko. Aron dili na ko nimo palayason. Oh, bay. Ay, hello ko dayo. Ay, mabuang ko ng imong powerful nga kao. Kadako, ay. Mun mo kagpayag nga naglakaw. Muna kagpayag. Nga nagkaw mag-anan ako kay ay wala may init. Misaot sa mga adlaw. Pananaw bi ako sa mga tao. Oo. Ay lang gid og paila diha Angela. Who cares? Cares? Magbuot sila magkaw kung gabi eh. Oh, Fashion man na. mabita. Kabagka ginaw ni mo, girl. Ay. Tapos magkikagagtang pusing-pusing diha. Anong imong kao. Uy, May magkailagan din mo na. Bantay ka lang. human naman tagkaon ng hila. Tanan na. Mamalik ka sa hotel. O mapasok ko at tubangan niya ng mga libakirang dagko. Inom taga may bro. Ay kay kami rin tao din sa restaurant. Sa kwarto lang tingali ta bro mag-inom eh. Aron magkasulti tag maayo. Oh, okay. Mag-order lang ko. Pila ka putilya. Aron may mainom ta. Samtang magsulti. Ah, sige. Tana. Pas. Oh. Bro. Kanang Oh, kanang babaeng mubo nga padung muso din sa hotel. Tanawa. Familiar ko kayong kao nga iyang gisul o bro. unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!